Mateo 10. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kang Jesus. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hodeo o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masikiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga salahon, ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad busa, panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, bulawan plata o tumbaga. Ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo ang ay hatagan sa iyang kabuhian. Inig-abot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo, o pabilin uban kaniya hangtod, nga mobiya kamo ni adtong dapita. Inigdayo ninyo sa usa ka balay, ina ang tagbalay. Ang kalinaw mag-uban kaninyo, kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwia ang inyong panghinaot, o kung ana ay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil o biyae ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop og mudala kaninyo ngadto sa hukmanan og latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan og sa mga hari tungod kanako og pinaagi niini makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila o sa mga dili Hodeo. Kung dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inig-abot na sa panahon hatagan kamo sa angay ninyong isulti, kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo kundi iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon o mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan o ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan.
Kun lutuson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga dili pa ninyo mahuman ang inyong bulhaton sa tanang lungsod sa Israel. Moabot na ang Anak sa Tao. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinun-an kun mahisama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kun ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pakaha kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop? Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok niadtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok Hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman, busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamong bili kay sa mga langgam. Ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tawo, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko sab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kanlinaw ang akong gidala kundili espada. Hinuon mianhi ako aron pagkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babay ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babay ug ang ilang ugangan nga babay. Ang labing ngilad nga kaaway sa tawo maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan, labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an nako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kaanako, dili usab takos mahimong tinun-an nako. Ang dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an nako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. O hinumdumi kini, kadtong nagpainom
o bisan na lagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud.